Ngara guys, oh sudan guys. Mo man ni agad tong nag-viral sa kuno katong gitulpo ba kay katong ang bata pretty bitang kaon og ingana. It's me again, Wiwi, ang basa na Wiwi, and welcome to Wiwi Vlogs. Ang lag sa amin guys, kay apikain panahon. Sorry miss ang bukid. Didi mo apod. Nangkon na po dahil. Sakit mo ng tukod. Piuls! Ang iro nga piang-piang na. Napingkaw na ni guys. Saka akong body guys, gaunan na. Tuling kayo mo lakaw. Yeah, Biol! Huwag kang magpa, ano dyan, magpa bilin-bilin. Dumagan ka dito. Kilo. Ada to ra pud tatit atong landong. Ato ra mi itong landong guys kay dili kayo init ba. Piolo. Nano bitaw mi kamanting. Mina lang. Puhon na ra pud ni makaon. Makaon og malungag. Wala man lagi tinanong. Mais man lagi ni. Ano yung kamanting ron? Kasi wala po dagay mo katanong. Ano na, maliha dia. Piol. Shhh, ilo. Dili. Ito na itanong. Nakaotot. Kung kauban guys. Kasi wala pa po dagay mo katanong mo kamanting. Wala man lagi ni turok. Lugandog ra ba dai? Just slider ra ba na ikong chinila. Ala man gud o kamanting. Nalagi matabla di. Nalagi mga tabla.
niya mong itanong ron. Ako yung kumanting. Bakit ka mong itanong ba? Wala pa manggol ko Dario. Ito lang, ilong ay. Nalang mga photo tani po. Photo bing kabod-bod. Kita niya sa mga vlogger. Kamantin, photo namin. Tara. Ba't na lang kabuk? Lah. Akan yung anita mo daw yung anit. Lagan lang. Yung tuban nagapon itong tanong dali dali. Napil ba? Gasto. Adi ko pampud cak turok. Guys na mo pampud ka turok, iko pwede ra bot tumbahan. Dagan na diri. Guys, tanong-tanong sa guys. Sige guys. Ano ba yung magbukit? Nami mais guys, dagko kayo. Yut. Narao asaron. Wa katubo kay. Ni apa yun? Di apa yun guys oh. Ni apa yun do kapinga na matay. Matay na jud guys. Nawa magud siya abunuhan.
daot guys. Yuls. Lugos siya glakaw, makiyod-kiyod. Ba't mo siya sakitan niya? Nasa di ka Pius? Natanawa guys. Namag nga na siya ba? Bro siya magkirig-kirig. Muta pa yun. Di tilaan mata bi. Tilaan ang mata. Buto man dili guys, wala di makaon sa bukid. Kapis sa lagon wala pang tubo. Ikaw yung pizza kay. Andar na. Oro to guys, namanay pa na no mga ano mag-repeat to kabo. Og ay mo kalimot diha og tuplok anang like diha og share pod gamay og comment pod og daghan-daghan. Aw og share, subscribe pod ay daghan-daghan. Para makapalit mig abono sa kuan among kamanting. Init jud. Manggit. Ilagan pasti. Telon to kan siya halas. Nanti kakao wala lay bunga. Kuha nyo guys ang mangga guys ako na kayo guys. Puri biyag tabi-tabi ako. Video harami gamay. Ano arami dyan guys no? Mga ayo tadi wala pa man tagya di. Kayo una to nya una tagya di unang hidat aki. Sakpa naman ta. Pasensya jud ano. Sa kope. Pero joke ra din. Mas manggabaan ta mo ta. Nara guys, oh sudan guys. Mama ni agad tong nag-viral sa pano katong gitulpo ba kay katong ang bata pretty bitang kaon og ingana. Nya kay makaon magudaw ni. Nara guys, oh. Tawagan sa King. Koy. Kini Queen Jack. Kay gamay man. Jack. Halas doy. Halas guys, oh. My God. Halas ang kamatoy. Wala pa na kakaon. Nakatutoy ka ang dako.